Adlong Sabado, Marso 27, 2021, unang adlaw sa gipahigayon nga grand launching sa Misamis Oriental Esports Organization kon MESO sa Activity Center sa Ayala Centrio Mall. Ang MESO gitukod sa founder nga si John Henry Lopez nga usa ka governing body sa esports sa Misamis Oriental nga tumong og katuyuan nga lig-unon ang usa ka grupo nga gitawag nga Misamis Oriental Pro Team alang sa matag kompetisyon nga esports game makarepresentar sa probinsya sa national tournament. Mitambong sa paglusad niini ang advisor sa maong organisasyon nga mao si Governor Bambi Mano kinsa nagpadangat sa iyang mensahe og dakong suporta ngadto sa grupo. Anaasab ang presensya nila board member Dexter Yasay ug Escape Federation President Kerwin Saldivilla. Gisalmutan ang kalihukan sa mga nagkadaiyang representante gikan sa nagkalaing-laing lungsod sa Misamis Oriental ug dakbayan sa Cagayan de Oro ang torneo nga gipahigayon og duha ka adlaw nga gilangkuban sa upat ka mga electronic sports kon esports nga mao ang Mobile Legends, Call of Duty Mobile, Tekken ug NBA 2K. Pinaagi sa MESO, makatuon ang mga kabatan-unan og pagsukliay sa respeto, pagsabot og katuyuan nga maoy tinguha sa organisasyon nga magkampiyon sa komunidad nga patas, madani, maabi-abiyon og mahibalo sa pagbahin sa ilang oras. Pinaagi sa suporta ni Governor Bambi Mano, mamahimong usa ka sukdanan ng MESO alang sa katuyuan nga matudloan ang mga kabatan-unan sa sportsmanship og pakig-uban labaw sa tanan, matagan og insaktong platform ang ilang online nga dula nga dili makaapekto sa ilang pagtuon og panglawas. Kauban si Mark Anthony pareha sa kamera, ako si Lambo Danny Obsioma Jr. alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.